Traffic plan alang sa Misa de Gallo gihan-ay na. Samtang giawhag sa mayor ang kaparian sa Talisay City sa pagpahigayon og Misa de Gallo sa mga kapilya ug gym aron di maghuot ang mga simbahan sa mga Talisaynon. Ang report ni Femari Dumabo. 5 ka adlaw gikan karon magsugod ng Misa de Gallo kuno binaryo sa di pa ang kasaulugan sa Pasko. Gipaabot nga magdasok ang mga tawo nga modugok sa mga simbahan aron motambong sa mga Misa de Gallo. Hinungdan nga karon pa lang giandam na ang traffic plan sa Talisay City. Tingwa karon sa dakbayan nga may mga saulugong Misa de Gallo gawa sa mga simbahan aron dili magdasok ang mga tawo. Actually, mag-meeting mo karong Friday with all the parish priests. Pero we're still hoping that para mabuwag ang mga tao, then mahandle na mo ang traffic ug ang kalihukan sa paglakaw sa tao. Hopefully nagyapon mga masses sa mga basketan o sa mga kapilya kay makatabang yun na dili mabutang sa usa ka lugar tanan. Especially sa Tabunok area, murag sirad-an for the whole duration of the mass. So kanang we will look at the respective mga proposal sa mga simbahan, pero at the end of the day ang simbahan ug ang gobyerno nagtinabangay man gyud para Mato di Joy Tumulak nga may giduson ng mga traffic plan ang mga simbahan. Tukion nila kini sa final preparation karong Biyernes. Tungod sa mga kalihukan sa simbahan ning Kapaskuhan, way tugutang maka-leave o maka-off nga mga kawani sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority. Mao gihapon ang plano katunga sa daan sa atubangan sa simbahan sa Tabunok ang isira pero pasabol ang Picas Lane ang southbound. O Bani Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.